Morning na guys, morning. Malo taron guys, malo. Malo taron, malo. Ay buntag kay patay lubog-lubog dagat guys. Lubog kayo. Para mag naaba kalibaw guys. Purma guys, purma. Okay ho. Dagat lubog kayo guys. Aba kay balog na guys. Sa lakihan ni. Ulan mo gabi guys. Ulan ba kusog kayo? Lagat oh. Lubog man. Meron magatunaw kopi milk guys. Sa guys, lubog kayo. Puta guys, insan eh. Malo guys, malo ba? Mamaon ta guys, mamaon. Puto ba ulit, puto ba? Maunay paon guys oh. Kutob ba kutob. Kutob guys, maon guys kay isting naglagak ba guys. Isting maglagak ba guys. Nanira siya guys, wag paon ba guys sa kutob. Tahion na siya guys. Aron sulod na iyang taga sa baba ba guys. Ana na siya guys. Itusok sa tunga ng imong mahalon nga dagom guys. Ana na siya guys, paon na siya. Sayon na guys. Lisang naman guys. So di pataw no guys, dari babal. Na. Itsa dayon. Laro ba? Birada na. Mo kanang paon na iba guys. Balo. Gutom na naman guys. Wala na ko mainit guys. Ano siya guys? Paon ba? Ayun na ng paon na guys. Tusok ang limo ba? Murag gihapon. Sulod ng dagom mga mahalon. Mahal ko yung dagong yun. Mana yung gamitan ng sariyan guys. Dagong. Atas kanuba guys. Kanuba. Kanuba beach.
Testing na tag-unom ka. Lagakan no guys. Kay lubog kayo guys. Lubog kayo ba? Wow. Awa kayo. Minus kayo adlaw guys. Mag isang lawa ron. May buntagan yung tanan nga. Tisoy, tisay. Tukar-tukar sa to guys.